Gireklamo sa bana ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Man Scarpio ang pipila ka kongresista ug opisyal sa BSP ug AMLAC human gipagula ang ilang bank records sa impeachment proceedings. Ani report. Mipalag karon ang bana ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Manasseh Scarpio. Human gipagawa sa impeachment hearing ni adtong Abril 22 ang kapin 6 billion pesos nga mga transaksyon sa bank accounts nilang magtiayon. Sumala sa Anti-Money Laundering Council, kadudahan ang maong mga transaksyon tungod sa kadako sa kantidad. Adlawng Lunes, gireklamo ni Carpio sa Quezon City Prosecutor's Office sila BSP Governor Eli Remolona, AMLAC Executive Director Ronel Buenaventura ug House Justice Committee members. Tungod matud pa sa paglapa sa Anti-Money Laundering Act, Bank Secrecy Law ug Data Privacy Act. Nagkonsabo matud pa sila aron illegal nga ipagawa sa mga classified confidential banking record sa magtiayon. Absolute ug walay exception ang pagbawal sa pagpagawa sa bank records nga nakuha sa AMLAC. Apan buwelta ni Congresswoman Laila De Lima, wala sila gisupak nga balaod tungod dili matud pa kini sakop sa mga gibawal sa impeachment proceedings. Mga opisyal ug empleyado sa mga bangko lang ang gibawalang magpagawas og bank records. Apan gipunting sa abogado ni Attorney Man Scarpio nga si Attorney Peter Paul Danao nga nahimong inutil matud pa ang mga balaod nga mismo ang Kongreso ang nagpasa niini nga sila sab mismo ang milapas sa balaod. Para saan pa mga batas natin na pinasa ng Kongreso mismo kung hindi natin tutuparin, kung hindi natin susundin. Di ba? Di ba parang awkward, di ba? Mambabatas ka, pero hindi mo sinusunod ang batas. Eh, ang problema kasi, hindi naman kami binigyan ng kopya nung sinasabi ng AMLAC. Kayo ba binigyan? Nakita nyo ba yung mga galing sa bangko na reports? Di ba? Kasi kung kami magkokomento, dapat makita namin kung ano ba yung sinasabi ng bangko. Ginasulian pang makuhaan og pahayag ang uban pang gireklamo ni Carpio. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.